kita ana sa katapusan mga adlaw. Last days niya, ang sunod dinhi is the day of the Lord. Nya kanang adlaw sa Ginoo is panimalos na punishment na. Mo na recompense sa Ginoo nga ngadto mga tao nga wa nagpatalinghog. Mo ni ang angay natong buhaton nga diin nganong nangalagat ta sa Ginoo tungod kay ang Sabbath day. Matod pa niya dinhi, ingon pa ni Isaiah, also the son of the stranger that join themselves to the Lord. Oh, nag-join daw themselves to the Lord. Stranger, ang stranger, dili na Israelites, dili na Hudiyo, Gentiles, ang dili Hudiyo, Gentiles na siya. Wala yang gingon dinhi. Matod pa niya dinhi, to serve Him and to love the name of the Lord, to be His servant, aron mahimot ang servant sa Ginoo, magmangalagat sa Ginoo ba? Everyone that keepeth the Sabbath from polluting, ni atong matag usa nga dili siya hugaw-hugawan ang Sabbath day. Mo ni atong Sabbath race sa Ginoo, kitang mga gitawag Gentiles, kay si Kristo nga natong gisunod, Domingo ang yatag sa tuwa, tibuok kalibutan. Doon na may mga Sabadista din reliyon na nang ilang pamagi. Although ilang pagtuo nga sila, mahisama sila nga gibuhat kung tama na. Ang gingon lang sa Ginoo nga doon na kitay race alang sa Ginoo. Nya tibuok kalibutan. Kung unsa gani pamaagi sa kalibutan, mao ni pamaagi sa Ginoo. O bitan na patumanon ta sa mga balaod sa Ginoo. Ang kang Caesar yatag kang Caesar. Pag sa Ginoo yatag sa Ginoo. Kung gipredict man ni Caesar Sunday ta, although di man si Caesar mo ay nagpredict na katong si the Greek o si Augustus, katong dako-dako sa Roma nga iyang gi-perfect ang pagsimba sa Kristohanon Domingo. So therefore, mao na to hangtod karon. As long nga din do na tay adlaw sa Ginoo, kay ang sugo sa Ginoo unong kaadlaw inyo pagikapito iyahan na mo na kining adlaw ni ayaw mo kadto pag-ani dinhi sa latod pagkasulti maglipay dapat ta kanang gingon ni David, I was glad when they said unto me, let us go into the house of God, and this is the day that the Lord has made, we will rejoice ang pigdan nito. O kining adlaw gibuhat jud ni para sa tao sa Dios. Unya kining adlaw ni mo ni ang atuang taguanan, ang hiding place nato, ang resting place nato. Mo ni gingon ni David, the day of the Lord. Mo ni yang gingon, ang atong gi-join is by keeping the Sabbath, not polluting, dili na to hugaw-hugawan. O matod pa niya rin, take it hold on my covenant. Abi mo si covenant sa Ginoo sa tuwa. Kaning mga sugo, kung matuman na nato ning sugo, muna yung gingon, if you abide in me, my words abide in you, o ye shall ask what will, it shall be done. Kung magpabilin ta sa covenant sa Ginoo, kay mao man niya mga sugo, o bitaw na ang covenant sa Ginoo is ganang gitawag og una o commandment, requirement, and ordinance. Adunay mga sugo sa Ginoo, adunay requirement sa Ginoo, adunay ordinansa. Mao nang naisulat nga gisulat dito sa panahon ni Moses, nga mao nang giingon ni Jesus Christ sa John, kung mutuo mo pa nako, kinahanglan mutuo mo kang Moses. Kay si Moses pagsulat may tungod nako. Kung dili mo mutuo kang Moses, unsa man ninyo pagtuo kanako? Nga ako gikan sa man, nga ako nagtuman sa sugo sa akong amahan. Nagbuhat sa bulaton sa akong sugo, sa sugo sa akong amahan. So man ato pagtuwa na bikundita. So therefore, ato itong hisgutan, itong gisulti ni Moses. Mabita na yung si Rimaya, agi ka mo sa dating daan. Katong daan nga ilang giagian, yun sa nila pagpangalagat uban ang Diyos. Na ato'y mga buluaton nga ilang gibuhat. Mabita na ang Isra, sultihan tamo. Kanang gitawag og amazing grace, that is a little space na lang. Kung atong una nga wapay pandemic, ikaw nga Kristohanon, pwede ka musimba sa Amerika, pwede ka musimba sa Manila, pwede ka musimba bisan asa. Nagibaliwala lang nimo kung diin ikaw nagpuyo nga dunay balay unta sa Ginoo diya, kay ang Ginoo nagpadalag pastor sa matag lugar.
Wa bitaw nga dagay pastor aron di mag-away ang pastor. Ikaw gi-assign dia, ikaw gi-assign dia, ikaw gi-assign dito, ikaw gi-assign dira. Yung saon man nag-indigay man. Mo na yang gingon dinhi is a little space of grace, dili na ta kalaag. Di ba? Abi nimo kinita ng butang no, ang Ginoo ray makapaundang gyud. Ang mga pastor itong unang mga kauban na nakita na ko kay mga kwartahan man abi nimo usahay naiadlaw sila kan dili Domingo tuwa sila sa mga beach. Nagselfie na mga view dinhi makaingon gyud ko kahayahay ra. Ako di gyud ko gusto mo uban ana tung una pero unsa ta mga akong pamilya gusto pa mag-happy-happy. Sige kung badlong nga dili na pwede kay ngano man makalumos man na sa atong pagtuo mo na gingon ni Jesus Christ kanang pleasure din sa kalibutan. Kanang kalipayan din sa kalibutan. Makalumos na sa atong pagtuo diya sa Ginoo. O karon kay di man mo tuo, di giundang sa Ginoo, ang Ginoo ra gyud nakapaundan. Dili na ka pwede basta-basta makasulod anang mga lugar diya nga din mga resorts dito sa San Asa, mga view di na kadto. Di nakakasimba sa laing simbahan karon. Ato ka Manila, ron simba ka sama, membro ka. Ang mga membro magahalos ang katunga karon sa mga Kristohanon wala na nanimba. Kaya nga naman 50% naman ang nasa simbahan. Ang Ginoo may nagbuta na kaya nga naman ingon pa sa Roma, ingon na Apostol Pablo, gikat og yun niya ang righteousness. Aron pagbuhat o gamay buluhaton nga atong buhaton mo ni ang giingon niya little space of grace, a little revival. Katong giingon ni Israel kanang gihimo sa Ginoo nga si Cyrus, king of Persia, gibuntog niya si dibukod ni sa bisag great sila nga hari o kingdom, dako sila pero si Cyrus wala panumbalinga nga sila gamay ra nabuntog nila. Taon sa pagi nabuntog nila kay kurulado man ang kuan diha gyud na isulat kay nabasa naman ako ni di kural ang ilahang gingharian di mapasok bisag unsa. Gitagaan sila gwe nga din dito sila mangagi sa awasanan sa tubig nila sa kanal ba or sa sapa na may gitawag og tubig dito sa sulod sa sa lugar ni Dibukod ni Sar. Dito nangagi ang mga sundalo ni Cyrus hangtod na buntog nila. Unya, si Cyrus nag-decree sa mga Hudiyo nga giingnan niya panggawas mo diri adto mo sa inyong yuta. Tukurag balik ninyo inyong simbahan. Una ang ingon ni Israel dinhi ha. Iyang gisulti dinhi sa verse 9. For we are bondmen, yet our God hath not forsaken us in our bondage, but hath extended mercy unto us in the sight of the king of Persia. Sa king of Persia, si Cyrus, mo na gingon, kinahanglan diya nga diin siya, matod pa niya, nga ang Ginoo daw kunong ingon ni Israel, nag-extend lang yun og mercy in the sight of the king of Persia to give us reviving, to set up the house of our God, and to repair the desolate or desolation thereof, and to give us a wall in Judah and Jerusalem. Kaning wall pod wa po nako ni na-explain niya pero nakasulti na ko about anang wall. Sila ato muna wa gitugot sa Ginoo magkural sila pero tanawa rong Israel. Ang boundary nila puro kural. Umugawa sila kay ang ilahang katapad nga kuan Ehipto man o kural na lang ang kanang gate na lang nga dako. Usod ka dito. Nay gate di nakapataka og gawas kay isa ra ang gate padung dito sa Ehipto. Ug sa Jordan isa ra pod. Ug dito sa Syria isa ra pod. Ug sa Lebanon isa ra pod. Kay ginakural naman tanan. Which is ang Ginoo nag-ingon na atong una sa ila nga ayaw mo pagkural. Kay nga naman ang ikural ninyo ang himaya sa Ginoo. Himayaan ninyo ang Ginoo. Muna na daw ang kural. Ikural sa Ginoo sa inyo ha. Kung mahimaya ang Ginoo, muna ang kural nila. Depensa sa ila ha. Kaya ang Ginoo mo ay makigfight, makigbugno. Bisan ka nato karon mahimaya nato ang Ginoo. Wa bitaw nang kinahanglan ang Ginoo himayaon nato karon. Sa unsang paghimayaon nato ang Ginoo nga dili nato ipulyot
ang Sabbath day karong adlaw. Mo bitaw na ang sugo niya, Sabbath day keep it holy. Pagbalaan mo pangayo mo pasaylo. Gahapon nangayo na mo pasaylo. Nag-isip pa ba mo nga maghalad mo sa Ginoo? Kung ang atong time gamay ra ang paghalad, okay na. Ano man, as long nga din kita naghalad sa Ginoo, kay bisan si Cain o si Abel naghalad yun sila. Si Adan o si Eva naghalad na sila. Dili ingon dako na kay apan ang gisgutan na sa Biblia, aduna man gyud congregation ang Ginoo, so therefore do na gyud gitawag og paghalad. Unya kita muhalad sa kung pagalingon niya ang Ginoo naghalad pud kan Jesus Christ. Mao na si Jesus Christ gihalad alang kanato as a symbol of bread, as a symbol of the blood of Jesus nga diin mo na itong giinom, mo na itong gikaon, which is si Jesus Christ, mo na ang pulong. Mo na nagisgot ang pulong karon. Mo na ang pagdasig sa tuwa. Musa man atong buhaton daw kuno bi. O bitaw tulo ka butang anong ni Anita dinhi kay wa ta mahibaw. Asa ta padulong. Wa ta mahibaw kung unsay dangatan nato. Wa ta mahibaw unsay mahitabo sa kalibutan. Mo ni ang Ginoo naghatag nato chance, a little space of grace pinaagi ni pandemic. Mo na ayaw mo kadlo kini kay ang Ginoo nag guide nato. Mo nang niani ta diri aron instruction ta. Po bitaw na ang scripture dili na pangwali lang nga makaila ka sa Ginoo. Sa tinuod lang ang Bible wala ni gwali aron makaila lang ta sa Ginoo. Aron bag kanang aron tudluan ka lang usab pagsimba pagday kundili nagbadlong sila kung usa ato ang gibuhat. Mo nagingon the scripture is inspired by God, profitable for doctrine, mapuslano ni pagpanudlo, unsa may itudlo, reproof, badlungon ba badlungon ang tao. Mo na ako nagwali ko ninyo aron badlungon kamo. Kay ngano man giprophecy sa Ginoo ang mga Israelites nagpabadlong. Kay ngano man nagpabadlong sila ug wa sila mituo sa badlong sa Ginoo. Mao gyud na ilang gingon dinhi, mao bitaw na giblind sila may tungod ining Sabbath day wa sila naglantaw sa Sabbath day. Kung unsa nang naa sa Sabbath day nga giingat sila Sabbath day keep it holy, unsa may ihuli nila. Mo ni akong ingon sa inyo, little space of grace na lang ni. Mao na ni ang time kay the same yesterday, today and forever. Kung kaniya gisulti ni, karon gisulti ni, labaw pa kung dunay time, puhon, isulti pa gyud ni kay wa pa man natapos ang kalibutan. Mo bitaw na ang pulong sa Ginoo is prophetic word. Di prophecy na daan ang Ginoo nagsulti kay balo ang Ginoo nga wa gyud tao nagtuman ini. O bitaw na nga bisa paggiwali ni sa Ginoo, gipawali ni sa Ginoo sa mga propeta. Ang gingon lang sa propeta, ang mga tao daw sa Ginoo dili gid daw mutuman. Kanang Jeremiah 6:16 man. Dating daan unsay giingon niya dito sa tumoy? We will not go. We will not walk. Bisag giingnan siya nga agi mo sa dating daan kay dito kamo makapahulay inyong kalag. Unsay tubag nila sa tumoy? Dili mi mangagi. Pasara gid ang inyong Jeremiah 6:16. Sila di gid sila mangagi. Kita labi na nga din dili kita iya sa Ginoo. Nahimo atang iya sa Ginoo by faith. Mutuo ba mo sa Ginoo? O bitaw na nga din ang atang usa ka pagtuo nga kita stranger ni join lang ta to keep a Sabbath not polluting. Mo na'y mystery. Di gusto sa Ginoo mo nang gigamit si Apostol Pablo nga matod pa niya dito sa Roma, di siya gusto nga kita mahimong ignorante of this mystery nga din sila giblind, nganong giblind sila wa nila tan-awa ang Sabbath rest. Nga unta sa ila nagihatag nga kanang Sabbath rest mao na ang ilang pahulay, mao na ang blessing sa Ginoo, mao na ang adlaw sa Ginoo, mao na ang ilhanan na sila iya sa Ginoo. Kanang Sabbath rest mo bitaw na nga din ang iyang gingon diri sa Isra, di nato ni kalimtan ang Isra. Usa ka butang iyang gingon, maka-escape ang remnant. So ang pag-escape, ako giwali na ninyo ang mga remnant. Ang mga remnant ang nahibilin ba diri sa kalibutan nga wala ma-snare.
Wala malitag sa mga poler. Kabawa ng poler, wa mo nadala ba, wa mo nadani sa mga bride. Ang mga tao gusto o bride, ang mga Gentiles at tinuod lang, gusto nag-wisdom. Klaro kayo ang giingon ni Jesus Christ, o ni Apostol Pablo. Ang Gentile gusto wisdom. Ang Hudiyo gusto og milagro. Miracle ang ilang gusto, kaya nga naman, gusto nila nga kato makita pa to nilang gibuhat sa Ginoo kang Moses nga gipikas ang dagat. Gibunala ng bato, muawas lang. Butangab kalayo sa ilang dalan, o nila makaagi si Paraon, makagukod nila, absan mga tato sila, kaya nagbaktas lang sila, unya sila Paraon, nagkabayo man, absan din sila. Pero nga nawa mo sila na absan, kaya ang Ginoo nagpadala kalayo, gikuralan ang ilahan. Dalan, naghuwat sila, nahangtod makatabok sila sa dagat, una pagikuha sa Ginoo, nanagan sila tuwa na, taliwala na sila sa dagat nga din hapit na sila makabot dito sa yuta. Unya ang mga kabayo ni Paraon, mga sundalo niya, mapay pag-abot sa tunga, gibalik dayon. Mo tay gusto sa mga Hudiyo. Mo bitan ni nungdan gipakitaan ni Jesus kag mga milagro. Nya kay giprophecy naman ni Isaiah sila gibutahan. Gi-blind na sila, mo na hinungdan baliwala lang to. Mo bitan ang kita karon nagtuntang puno sa Ginoo. Mo pud ba atong gato nila? Mo nang gingon bilat ignorant. Mo nang dili ta ngay manghambog niyo sa ayaw mo panghambog kay gani sila tiunay gipamutol. Masanga tiunay sila, sanga gid sila. Mo nang gingon ni Jesus Christ, I am divine and ye are the branches. Sila gyud ang tunay na branches. Kita mo na gitawag og bading lang ta kanang say tawagan ng tapon lang. Markot. O gimarkot lang ta ba nga nay kahoy niya. Kita ko sa YouTube na dali ra day na pagmarkot na ikasal na nang gibutang kining YouTube usay magamit yun day nin. Mana akong gingon nga kining YouTube na ko nga tinwali. Ako ray maminaw ini kanang magtulog. Di lang ko mutanaw sa kung naon. Tingog lang ako ibutang na sa likod kaya ang gusto na ko ba nga ma-refresh ko sa pulong sa Ginoo kaya ang pulong ra sa Ginoo mo ay kahatag na ko kadasi. Kaya wa na may mualin ako. Mo bitan na iyang gingon ni David. The name of the Lord is strong tower. The righteous run into it. Mo bitaw na kung gingon kung ikaw righteous ang ngalan sa Ginoo mo ning pulong dagan mo dayon dito. Paminawa na ito mo ni gingon sa Ginoo ba mo ni. Mo bitaw na magtudlo ko gyud ninyo. Mo na yang gingon dinhi. Gadin sa Marcos ingon pa ni Jesus Christ sa Mark chapter 2 verse 27. And he said unto them, Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Muna ibutang sa itong una. Nga diin mao gyud na ito ang obserbahan kay sa sinubdan pa gipa-observe na sa Ginoo. Muna iyang gingon dinhi sa Isra. Not to escape the remnant only, but to give us a nail in the holy place. Ambot kung imo ning tanaw ni anil in the holy place, importante ba ning lansang? Ingon pa ni Isra nga gisugo ni sa Ginoo nga di nagwali siya nga ang Ginoo nag-extend na lang og mercy nato. Kanang ang Ginoo extend og mercy ang little space of grace. Aron ang mga nahibilin ba kanang ila pa sa Ginoo, buto pa sa Ginoo maka-eskapo, ka-escape tayo ng Great Tribulation. Unya, ikaduha matod pa niya to give us a nail in the holy place diri sa balaan do nagyud lansa. Sa manang lansang gusto mo muhibaw anang lansang. Sige kog nahuna ining lansang. Ingon pa niya dito sa Ecclesiastes, nagisgot man gud si Solomon abot anang lansang. Dili na masabtan ng lansang nga giingon ni ani Solomon. Kay si Solomon ra ang nagkasulti ana. Kay siya ang wise preacher atong unang panahon. Pero sa naman tungod lagi nang gitawag og pangibog. Siya ra may nagsulti ang mga pangibog, di mangibog pero siya din ang ngibog. Una siya nawala sa Ginoo, gigamit siya sa Ginoo nga di ipanulat na ang imong mga proverbio. Mga Ecclesiastes siya mo nagpadayag sa usa ka tawo nga matod pa niya. Undangin ninyo na pagpaningkamot sa inyong pagkadato. Kay kanang inyong pagkadato, pag mamatay mo lain ray tao anak mo pahimulos.
unsa man daw kapuslanan nga din maangkon nimo ang tanan ributang. Nya lain ra magpahimulos maadto ra sa ubang. Tinuod man gyud, di ba? Mo na giingon ni Solomon dinhi sa Ecclesiastes chapter 11 verse 10. At 12 days, at 12 ha. Ingon pa niya, si Solomon is dunay wisdom nga gihatag sa Ginoo niya. Kanang wisdom talagsaon ba? Wisdom yun. Ang problema lang mo bitaw nang dili ta makapasalig sa atong kagalingon, wabot ang panahon nga din. Kita-kita lang tang kita iya sa Ginoo niya day dili data sa ulahing adlaw disqualified data ingon ni Apostol Pablo mo bitaw na si Solomon wa ta kabalo nga siya na ay wisdom pero nganong nahitabo nga nawala siya sa Ginoo because of the 700 wives o 300 concubines. Kuyaw kayo, di ba? Kay naa dito nga din siya nakagawa sa templo nga iyang gitukod nga mong Jerusalem nga simbahanan wa na siya kahalad kay ngano man sa iyang pagkaibog sa mga babae sa gawas gidala siya. Motong dito na siya nagsimba, wala na. Motong giiris na ang iyang mo nang gamay ra ang sulat ni Solomon. Ecclesiastes lang o kining proverb yun. Mga panultihon lang kuno, mo nang nga puro panultihon ang gibilin. Nagingon niya sa Ginoo sa iyang ananulti siya. Mo nang iyang gingon din sa 10 ha. The preacher sought to find out acceptable words. Ang magwawali daw mangita na siya og mga kanang madawat nga pulong ha. Madawat dili lang pataka daw buwali ang kung imo ning sabton ngano man mangita ang preacher of acceptable words. Kay dili tanan word diri nga diin ipa-accept sa ato ha. Para na ang Ginoo magwali pataron nga ang Ginoo nahigugman nimo. Hapit na mo balik ang Ginoo ang gusto sa magwawali sa Ginoo nga ikaw paandamo na. Tinuod ang Ginoo na higugma, ang iyang gugma walay pag-undang. Pero ang problema kay hapit naman siya mabalik. Magwali lang gyapon ka o ang Ginoo na higugma nato taliwala ini mga pagsulay, ang Ginoo nagtagat nato taliwala ini mga kalisdanan. Tinuod na. Pero ang problema unsa man nato nga kita makalahutay. Mo bitaw na nga instruction ni, correction ni, reproof ni, badlong ni. Mo na yang gingon, and that which was written was upright. Og mangita siya kung unsa na ang nahisulat nga upright. Tama, baka nang tama nga nahisulat nga unsay gusto gid sa Ginoo. Mo bitaw nang gingon sa Jeremiah chapter 3:15. I will give you a shepherd according to my heart to feed you with knowledge and understanding. Unsa may heart sa Ginoo ngadto sa shepherd. Mo ni iyang gingon dinhi